Hala, gisulod mo kalau to mali man na ni oy. Oh, Adriano sa mami, eskwela ka niya dili. Lagutan ay, paskwilan mong kulay baon. Karat kalmador pud nimo. Kami mag-isona wala man pud ganing mibalon. Sige na lang ay, gutungan dito ko sa eskwelahan. Kaya po ning kita ra isa oy. Asa ka si Adrian? Uy, hala naara day si Adrian. Pero nga naman na siya. Oy, Kiray, eskwela di ka? Oo, oy, may eskwela. Pero nga naman ka. Nga nung nagbundak-bundak man kasi mong tiil. Ang saan ay problema nimo? Lagot kasi ate, paskwilan ko kulay baon. Sagdi lang good. Ako di ay wa man gani po ko'y balon ni Adrian. Maria, mandita Kiray. Wala man po di kay balon. Huwag to na sa eskwelahan. Di, Adrian, tana. Kiray, di na lang tumula eskwela. Maria man tayo kulay baon. Gilong ko tapos ako, Kiray. Ikaw, sige. Dapita mo tago, aron kita tao. Kiray, ito tamag-tambay Kirayo. Ay saging, para di na lang tamutom. Tama po no, mindset po ba? Mindset Kiray ba? Mindset Kiray. Tama po ka no, tana. Nino ka eskwela. Kiray, diri ata magtambay. Tapay saging na. Lingkuranan. Tama po no, sige, lingkod na ta. Kiray, ako sa nangambriya ng bag, Kiray. Marbugat man. Sige, aprehe daw. Sige, atong tabang nga kapli, ano madali, be? Hala, dagan malagi ka kwarta ito yan. Nga na pa di dulaan nga tarak-tarak. Kiray, basing gipapalunan ko sa kong ate para mabusog pugo. Unsa ka, no? Ato ba nga nang gastuhon, Adrian? Daghan man good na good. Importante, Kiray. Mabusog pa ta. Di pa ta mapas mo. Tay ka ha, basta, ikaw bahala ha. Kiray, ato na yung bahay na lang kwarta. Para mabusog pug ka. Sige, atong bahinon. Para Kiray, oh. Ika ani mapas mo. Adrian, diri ra ka ha. Kay nga to ko unahan kay naman dito'y tindahan ha. Sige, Kiray, pagbantay ha. Sige, ako lagi bahala. Mabusog ko ani kay anak ko'y kwarta. Ay pa, ate man na ni Adrian. Nganong gadagandagan na siya. Murag na alagi na siya gipangita. Asa ka na pagkaani ka ha? Ang ako ba yung kwarta ka na rin sa iyang bag? Gusto na to niya karon. Urot kitong kwartaha ba? Gusto ko sa unahan, di ako pangitaw ng mga bataan eh. Oh, time pa! Oh, Kiray! Ano naman ka lang tago-tago? Te, asa na yung gipangita? Kita kang Adrian? Oh, nakakita kong Adrian. Daghan magani siya kwarta sa bag, te. Ang galing bataan eh. Papalit na ko itong bukas. Karoon yun na pagigaston. Hurot itong kwarta ba? Te, tuwa dito. Mo din nagtago-tago ka diha kay kwarta yung man nagigasto. Hindi manggula ko ako atong balon, te. Kigasto na ba yan na mo to? Ni Kiray. Arog ka. Ang ulo ba no? Gusto na ulo. Kinigil si Adrian. Sige lang, pabadlo.